udto mga igsuon o sa tong mga kahigalaan ko diha ni Kristo maayong udto o naanausab kita karon sa tong espesyal nga live Facebook nining adlaw sa tanang mga santos ug santa sa ato ang simbahan nga Katoliko. Mga igsuon, nausab ta kita karon aron magkigisgot na usab kita mahitungod sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan Katoliko. Magtuki kita mahitungod sa ato ang mga pagtulunan sa ato ang simbahan. Ato pagahisgutan karon mga higala ang gi-celebrate karon sa ato ang simbahan mahitungod ni ining paghandom o kapistahan sa tibuok santos sa simbahang Katoliko mga higala. Naot nga inyo kung pag-aubanan karon kay tulo ni ka topic ang atong pagahisgutan karon kay special topic man ni special nga live man ni nato ron sa atong Facebook live, special live ni nato kay tungod sa ato ang giselebrar o giselebrate karong mga adlaw Nobyembre 1 ang Todos los Santos o All Saints Day, no, adlaw sa tanang mga santos ato ang simbahang Katoliko. Mao ni ang ato ang special nga live sa atong Facebook live mga higala. Maghisgot kita mahitungod sa ato ang pagtulunan sa ato ang simbahan nga Katoliko naot nga naamo sa Kapiskay Panglawas aron maayo ang inyong pagduaw sa inyong mga mahal sa kinabuhi nga naa sa menteryo o labi na sa atong pagsaulog karon manimba kita musuod kita sa simbahan muadto kita sa simbahan mosimba kita mo join kita sa santos nga misa nya magpasalamat kita sa mga santos o mga santa sa kalangitan nga tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, tungod sa ilang pagsaksi sa kamatuoran, ilahag yung gipakamatian, no, ilag yung gipakamatian ang pulong sa Ginoo. Wa sila'y kakahadlok, wa sila'y pag-atras ang mga santos, mga martir sa simbahang Katoliko. Wa sila'y kakahadlok sa pagpakamatay sa ilang tungod lang sa pulong sa Ginoo nga ilang giwali mga igsoon. Ilag yung gisaksihan, ilag yung gipatuan og dugo ang simbahan ug ang pulong sa Ginoo mga higala. Muna nga nangamatay sila tungod sa pulong sa Ginoo, muna nga karong adlaw gipasidunggan sa Santa Iglesia ang tibuok tanang mga santos sa simbahang Katoliko nga nakanonize mga wala na makanonize o gikanonize gipasidunggan ang tibok santos nga simbahan. Okay, maayong pagtan-aw ni Jerly Cabanes Puentes. Happy Halloween, Brad. Matod pa niya, Happy Halloween. Mo sana atong tukion karon mga higala kung unsa ni ang Halloween. Kay daghang mga kaigsuonan nato ning ubang mga Katoliko nga kuwang usab kaayo og kanang wala entaw mahibaw pod sa mga panudlo sa tuwang simbahan. Ang ubang mga Katoliko basta Halloween ang masusi lang una costume dayon sa mga demonyo, no, costume dayon sa mga makahadlok nga mga maskara, no, mao na mga higala unya. Maayong pagtan-aw ni G Lastra o ni Lampanggog Aton Gregory. Paki-accept bro, asam ni nato i-accept brother, paki-accept bro, asam ni kanon wala may nakabutan dito bro, accept bro. Ato tapasodlo ni si Lampanggog Aton Gregory gusto siya makiga mo join sa atong live mga higala. Unya mao ni atong tukion karon kung unsay kahulugan nining Halloween, Happy Halloween o Halloween costume mga higala. Unya mga bata pag suluban og mga sungay-sungay, pasulubag mga maskara, uban magbutang-butang pa dirig tango, no, kay mao daw na ang Halloween. Mao na atong tukion kung unsa gyud ng Halloween, no, usaba na siya ka demonic costume o costume sa mga santos o mga costume sa mga balaan. Mao na atong tukion karon mga higala kay medyo gisinayop maguni sa ubang mga Katoliko nga wala kaayo magtuon sa pagtulunan sa ato ang simbahan. Basta Halloween ang ilang na silang una abat-abat, ungo-ungo, engkanto, uban pa diha maghadlok-hadlok, no, magsulob og mga maskara nga makahadlok. Mao kuno nay Halloween. Mao na atong tukion kung tinuod ba gyud na mao nay Halloween. Nya kana ra ba nga practice mga higala gisakya na sa mga laing relihiyon, nagtuo nga mao daw na ang atong Halloween kitang
Katoliko, maghadlok-hadlok, no, uungo, engkanto, mo nagisakyan sa mga laing reliyon. Mo na mga higala, mo na atong tukion karon kung unsa joy Halloween sumala sa panudlo sa ato ang simbahan. Unya, salamat sa pagtan-aw ni Budyungan Vicente, Lipangog Anton Gregory, mangutana lang ko brad, asa mabasa sa New Testament nga handumon ang mga patay kana, nindot kina nga pangutana brother. Mao gyud ang atong paghisgutan karon. Ining atong live karon, balikon ko, special live ni nato ron. Kay karong adlaw, usaron ka special sa atong simbahan ang pagsaulog sa tanang mga santos, unya kini atong live special sa diha atong live karon. Unya ato nya nang tubagon bar Lipanggong, unya ang pangutana dinhi kay gusto man kamo join, dili ko ka kuan bro, asa man nakabutang diri join, no? Wala man ko kakuanan ni bro unsaon ni siya, no? Makita ra nako diri mga comment ra man, no? Gusto unta ko nga naay mga tawo nga mo join sa atong live. Kini nga atong live mga higala gihimo ni nako diri sa Facebook sa akong account. Kay didto man gud sa akong FB page. Daghan pa man wala kasunod sa akong FB page, no? Please paki-follow, paki-like pod sa akong FB page. Ang Katin-awan sa Pagtuong Katoliko mao na ang akong FB page. Hinaot nga mosunod kamo, mo follow mo kanunay sa akong FB page kay naa diha ang mga mahinungdanon nga mga artikulo mahitungod sa ato ang Pagtuong Katoliko, mga tubag sa simbahan, batoks mga atake sa mga kaigsuonan natong mga protestante mga higala. Ang mga atake sa mga protestante akong gitubag diha sa ako ang article naa diha sa FB page, no? Kada adlaw kita mag-post sa ato ang mga doktrina sa atong simbahan diha sa akong FB page. Please paki-like o paki-follow sa akong FB page mga higala. Ang akong FB page medyo nagkadagan-daghan na gyud ang mga like o mga followers mga higala. Naot nga managhan pa gyud ni aron atong gamiton kining social media pinagis pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Dili kay gamiton nato ang social media sa pagpakaylap sa mga walay ayo nga mga balita diha mga higala, mga fake news, mga walay ayo nga mga balita. Hinaot gamiton nato ang social media pinagis pagpakaylap sa pulong sa Ginoo. Mo na atong tukion karon mga higala ha. Tulo ni ang atong tukion karon. Una, kining adlaw sa tanang mga santos. Ikaduha, kining adlaw sa mga mahalatos kinabuhi nga nangamatay na. Ikatulo, kining unsa man gyuning Halloween. Okay, sa di pa ta magsugod mga igsuon ato usaning ablihan sa hamubo nga pagampo kining atong live karon mga igsuon. Manguros ta mga higala sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan mo nakas mga langit pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalon namo sa matag adlaw ihatag ka namo kanang adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay mga higala, ato ning buksan dayon ang atong live mga higala ni ato sa ning kuhaon ning atong Biblia mga igsoon, no? Ato sa ning kuhaon atong Biblia. Okay mga igsoon, una sa tanan yung paminaw ni mga igsoon, no, sa ato ang live karon, atong special live mga higala, no? Mga igsoon, ang atong tukion una mga igsoon mahitungod niining paghandom sa tibuok natong mga paghandom sa tanang mga santos sa ato ang simbahan nga Katoliko mga higala, no? Ang paghandom nato sa tanang mga santos mga igsoon, paghandom nato sa adlaw sa tanang mga santos, mao kana ang adlaw nga gipili sa atong simbahan nga atong pasidunggan ang tanang mga santos sa ato ang simbahan.
Katong mga santos nga wala na kayo madiskubrihi sa atong simbahan. Mga santos, mga tao nga mga buutan, nagpakamatay tungod sa pulong sa Ginoo. Nga wala na taon mabayaw ngadto sa altar. Tungod sa ilang kadaghan, dili na maihap ang tanang mga santos sa simbahang Katoliko. Karong adlaw gipasidunggan ang tanang mga santos mga higala. Mao na mga igsuon nga karong adlaw mga higala gisaulog sa Santa Iglesia Katolika ang tinibuok hiniusang pagsaulog kapistahan sa tanang mga santos ug mga santa sa langit mga igsuon. Mao na nga kutob sa tong mahimo karong mga igsuon karong adlaw nga manimba kita, no? Mamanimba kita, apil kita sa santos nga misa. Sa pito nato ang mga santos kay nasayod kita ang tanang mga santos. Pedro Calungsod, Senyor San Roque, San Antonio de Padua, uban pang mga martir. Makatabang kayo sila kanato mga higala mahitungod diha sa atong mga pagampo. Sa atong mga pagampo, ang mga santos mao'y mga abogado. No, mutabang sila nato mga igsoon sa unsang pamaagi nga makatabang sila diha sa ilang mga pagampo mga igsoon. Muna mga higala, unya ato kining basahon mga igsoon kining pagpasidungog nato sa mga santos. Kay karong adlaw mga higala gipasidunggan, gipistahan ang tibuok santo sa simbahang Katoliko Nobyembre 1. Unya mangutana ang atong mga higala nga mga dili Katoliko, naa ba sa Biblia nga atong pasidunggan ang mga santos? Ang tubag nato direkta mga higala naa gyud. Naa ni sa Sirach kapitulo 44 bersikulo 1. No? Mao ni mga higala. Muna nga atong basahon ang Sirach 44:1. No? Atong basahon ni mga igsoon niya ang Sirach. Ingon ni atong mabasa mga igsoon. Ato karong daygon o pasidunggan ang mga taong balaan o Diyos nun. Ang kagikan sa atong katawhan. Ang Diyos naghatag kanila og dakong pagdaig og pagpasidungog sa mga balaan. Klaro kay mga higala. Klaro og tataw mga igsuon nga matud pa sa balaan kasulatan ato karong daygon og pasidunggan ang mga taong Diyos nun og balaan. Ang kagikan sa atong katawhan, ang Dios naghatag kanila og dakong pagdaig og pagpasidungog sa mga balaan. Klaro kay mga igsuon, klaro kayo. Klaro kayo sa Sirach 44:1 ngadto sa 2 nga pasidunggan nato ang mga taong Dios nun. Mga taong balaan atong pasidunggan. Nga kanang mga taong Dios nun dili kanang mga santos dili din na mga taong Dios nun. Sama na sila mga yawanon. Kanang mga balaang tao, mga santos, mga Diyos nun na nga tao. Kanang mga santos, matawag na sila mga Diyos nun. Kay mga magtutuog na sila ng Kristo. Pero dili tanang Diyos nun matawag og santos. Kay ako matawag man sa kog Diyos nun nga tao. Pero di ko matawag og santos, di pa ko santos. Pero kanang mga santos, tanang nga santos, matawag na sila Diyos nun. Pero dili tanang Diyos nun matawag og santos. Pero unsay gingon dinhi, ato karong daygon ang mga taong mga balaan. Karon. Mao kana ang rason mga higala. Mao kana ang Bible Bible support nga nganong ang Santa Iglesia Katolika nagpasidungog sa tanang mga santos karong mga adlaw tungod sa ilang gihimo mga igsuon. Gihimo nila mga higala ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mao na mga igsuon. Mao kanang mga rason nganong ang Katoliko nagsaulog sa tanang mga santos. Pero kini nga tong mga higala nga mga protestante god musupak magsupak-supak kay matud pa nila kanang Sirach way labot sa Biblia. Mao na mingon sila nganong gibasa ni Carlos Sirach man? Wala kunoy labot ang Sirach sa Biblia. Unsa way labot? Labot kanang Sirach sa Biblia mga higala. Inyo lang nang gitangtang. Inyong gi-remove. Gilangkat ninyo mga higala ang Sirach. Kay kanang Sirach mga higala, part na gyud na siya sa daang testamento. Ang basahon sa Sirach, Makabiyo, Tobit, kana nga mga basahon mga higala mao nay gipang remove, gipang tangtang, gipang reject sa mga kaigsuonan natong mga protestante. Kay nahibaw sila mga higala nga dunay nahasulat sa Sirach nga pabor kaayo sa simbahang Katoliko.
aptik man sila, muna ilang kanang gipanglangkat. Muna nga kabantay mo sa ilang Biblia, wala nay sirak, wala nay makabiyo, wala nay tubit. Kaya nga naman, ilan ang gipang remove. Gipang tangtang ka na nila mahigala. Pero, ang sirak, apil ba siya sa Biblia? Apil ka na, part ka na siya sa daang testamento, ang sirak. Ni amantay, Bibliang protestante mga higala o, kining maayong balita. Biblia man pud ni sa protestante, kini. Kining maayong balita mga higala, kini. Good News Bible, kining maayong balita Biblia. Hubad usab kini sa mga protestante. Pero dili lang protestante naghubad ini, pati na katoliko. Pero timani kining maayong balita Biblia, hubad gyud ni sa mga protestante usab. Unsa may pag-angkon? Unsa may pag-angkon sa mga protestante? Kining Deuterocanon? Unsa man ang Deuterocanon? Ang Deuterocanon, mao kana siya ang mga sirak, makabiyo, tubit, judit, mao kana ang mga basahon nga gipanglangkat sa atong mga higalang protestante. Ilan ang gipang remove. Pero unsa may pag-angkon sa maong maayong balita Biblia? Hubad sa protestante, giangkon jud sa mga protestante nga kanang Deuterocanon, kanang sirak, tubit, makabiyo, kabahin gyud na siya sa Biblia ug mao kana ang gigamit sa panahon ni Kristo. Kanang Deuterocanon atong basahon na niya. Kini may balita Biblia, hubad sa protestante. Ato ning basahon mga higala. Niya ha? Oh, ni ay pasiuna din niyo. Dira, pasiuna. Oh. Ato ning gi-highlightan. Unsa may giingon din eh? Dara. Tubit, Esther, teksto nga Griego, kaalam ni Solomon, sirak, barok, sulat ni Jeremias, awit sa tulo ka batan-ong lalaki, Susana, Bil, ug Dragon, uno. Dragon, unang makabiyo, ikaduhang makabiyo. Mao kini mga basahon mga higala nga gipang langkat, gipang tangtang sa atong mga higalang protestante. Ha? Unsa kay ilang gikahadlukan nganong gipang tangtang ni nila? Tungod kay duna day nasulat mga higala nga pabor kaayo sa Katoliko. Mao nang ilang gipang tangtang. Kining unang makabiyo, Susana, sirak, gipang tangtang nila. Matud pa din eh. Kining mga basahona kabahin sa Septuagint. Klaro kay mga higala nga kini di ang sirak, makabiyo, kabahin kini siya sa Septuagint. Septuagint version. Unsa man ang Septuagint version? Mao kana ang gihubaran sa daang testamento nga mao ang pinulungang Griego. Matud pa din ni ang sirak, makabiyo, kabahin, basahon kana kabahin sa Septuagint. Septuaginta, ang Griego nga hubad sa daang kasabutan. Sa to pa ang Septuagint version, mao kana siya ang hubad sa Griego sa daang kasabutan. Ang daang kasabutan katong Old Testament gihubad katong mga higala ug ang hubad, ang gihubaran ang Griego, ang daang kasabutan gihubad, no, ang Griego gihubad sa daang kasabutan. Ang daang kasabutan gihubad nga ang katong daang kasabutan Griego man tong pinulungan og Hebro gihubad og ang hubad mao ng Septuagint version. Ug matud pa dinhi sa migingon dinhi kining mga basahona katong makabiyo, sirak, kabahin sa Septuaginta, ang Griego nga hubad sa daang kasabutan nga maoy gigamit sa panahon ni Kristo. Klaro ana nga kini di ang makabiyo, sirak, matud pa dinhi sa Bibliang protestante nga gihubad pod sa protestante, kabahin na gyud kini siya sa Septuaginta. Unsa nang Septuaginta? Mao kadto ang basahon sa daang testamento, kadtong Old Testament nga sinulat sa Hebro o Griego. Nya gihubad to sila. Dihang gihubad mao kana ang Septuaginta. Nya unsa nang Septuaginta? Mao na ang Septuagint version nga gihubad gikan sa Griego o Hebro. Unya wa batoy sirak na kay 73 books kadto ang Septuagint version. No? Nya unsa may giingon dinhi? Kining mga basahona kabahin sa Septuaginta, ang Griego nga hubad sa daang kasabutan nga maoy gigamit sa panahon ni Kristo. Sa to pa mga higala kana ding sirak, makabiyo, mao kana mga higala ang
kanunay o mao kana ang gigamit sa atong mga ang mao kanay gigamit sa atong Ginoong Hesukristo. Nya nganong gipangtangtang mo na sa mga protestante? Nganong ila man ang gipanglangkat? Kay tungod mga higala naa sila gikahadlukan, hadlok sila nga malukapa ug maagtang mga igsoon. No, mabutata man gyud sila ni kay naa man goy mga sirak, ay naa man goy mga sulat sa Deuterocanon nga pabor kayo sa Katoliko mo nang gipanglangkat na sa mga protestante. Na ako'y di komento ana mga higala. Gipang-remove sa mga protestante. Ang maong ang Deuterocanon, gipang-remove. Gipang-tangtang. Busa kay gipang-tangtang man mga igsuon, masabot nimo nga bahinag yun na sa Biblia. Part yun din na sa Biblia. Kay nga naman, unsa may tangtangon kung wa na sa Biblia? Unsa may tangtangon kung dili na part sa Biblia? Meaning part yun na sa Biblia kay gitangtang god. Meaning kay kung gitangtang, meaning naa na yun na diha. Ila lang gilangkat. Muna huno na ang mga higala. Unya karon balik ta sa atong topic. Gipasidunggan sa Santa Iglesia Katolika ang tanang mga santos. Tanang mga santos sa simbahang Katoliko, mga santa, mga santos nga wala na kayo maila sa simbahang Katoliko, gipasidunggan. Tungod ani nga teksto mga higala nag-ingon dinhi sa Sirach 44:1. Ako karon, ato karong daygon ang mga tao nga mga Diyos nun og balaan. Ang kagikan sa atong katawan, ang Diyos naghatag kanila og dakong pagdaig og pagpasidungog sa mga balaan. Klaro ana nga pasidunggan nato ang mga taong Diyos nun og balaan. Mao na mga higala. Mao na mga igsuon nga kining atong mga higala nga mga laing reliyon magsupak-supak sila sa Katoliko pero wa sila masayod nga kining among gi-practice karon. Ang among gi-celebrate karon sa among simbahan, biblical gyud na siya mga higala. Naa gyud na base sa Biblia, bago pa lang nako gibasa. Okay? Sa di pa ta magpadayon ato sa ni ipang-greet ning uban kay mangluod niya ni, no? Prindikwi manggubat, salamat sa pagtan-aw. Nathan Hinlog Bakalso, salamat brad. Rin Prindikwi manggubat, mayong uto brad, happy Halloween. Padayon sa pagpakailap sa kamatuoran, God bless you. God bless brad. Budyungan Vicente. Kunya matod pa diri ni salamat sa pagtan-aw ni Dennis Abdul Abarkis, matod pa ni Jumil Baluria. Ang nagtangtang ana brad si Rabbi Akiba nga wala mituo nga si Kristo Dios, buot pasabot kini mga protestante dapig sila sa mga taong wala miilan ni Kristo nga Dios. Sakto ka brother Jumil. Sa kasinugdanan gyud brad Jumil, sa kasinugdanan gyud sa history gyud sa tanang sa Bible history gyud ang unag yung milangkat ni ana mao gyud si Rabbi Akiba. Kani si Akiba usa ni siya ka magtutudlo sa mga rabay sa Palestina, sa Israel, kini si Rabbi Akiba. Mao gyud nay numero 1 milangkat sa Deuterocanon. Mao gyud nay unang mireject sa Sirach, Tobit, Makabiyo. No? Mao na mga higala. Mao na ang kanon sa Palestina, ang ihapgud sa mga Palestina nga ang naghari niadto mao si Rabbi Akiba. Maoy mihukom nga ang Biblia sa 66 si Rabbi Akiba mga higala. Maoy gisundan sa mga protestante karon. Ang unag yung nagtangtang anang Deuterocanon si Rabbi Akiba, o kana si Rabbi Akiba usa na siya ka magtutudlo sa tinuhuan sa mga rabay didto sa Palestina, sa Israel. Maunay unang mitangtang kay kana si Rabbi Akiba mga higala kung magtuunta sa history sa Bible, kontra kaayo na niya ang mga Hudyo nga nahimong Kristiyanos. Kadtong mga Hudyo nga nahimong mga Kristiyanos nakabig sa tinuhuan ni Kristo, mugamit man gyud og Septuagint. Kung sa tong Septuagint katong hubar gyud ba sa daang testamento nga aduna joy 73 books, gamiton tos mga Hudyo nga nahimong Kristiyanos. Muna si Rabbi Akiba nga usa ka magtutudlo sa rabay didto sa Israel, sa Palestina, makigdebate, makigdialog siya sa mga Hudyo nga nakabig sa pagkakristohanon, makigdialog siya, mapildi siya kanunay. Muna nga suko kayo siya sa mga Hudyo nga nahimong Kristiyanos, kay panahon sa debate kung magdialog sila, mugamit man gyud ang mga Hudyo nga nahimong Kristiyanos, mugamit man gyud sa Septuagint version. Ug kadtong Septuagint version mao kadto ang hubad sa daang testamento nga duna joy 73 books, naa joy Sirach, Tobit, Makabiyo. Unsa gibuhat ni Rabbi Akiba? Iyang gipanglangkat ang Deuterocanon.
Mao na mga higala sa basahon sa Old Testament. Sa basahon sa Old Testament, dunay duha ka klase ang ihap. Una, kining kanon ng Palestina. Nga kining kanon ng Palestina mga higala mao kini ang gisunod karon sa mga Protestante nga diin ang nangulo ato si Rabbi Akiba nga mo'y milangkat sa Deuterocanon. Adunay 38 kabasahon sa Old Testament. Mao ang mihukom nga 66 ra ka tibok Biblia. Samtang ang Iglesia Katolika, samtang ang simbahang Katoliko didto misunod sa kanon ng Alexandria. O kining kanon ng Alexandria mao kini nga aduna lamay 73 ka tibok Biblia. Mao ning gisunod ron sa Katoliko. Samtang ang Protestante didto misunod sa kanon ng Palestina nga diin ang leader ato mao si Rabbi Akiba nga mo'y milangkat sa Deuterocanon. Samtang kining kitang Katoliko ang atong gisunod ang kanon ng Alexandria nga adunay 73 books mga higala. Kompleto ang atoa, ang ilaha kuwang tan-awa ning Biblia sa laing reliyon. Kini. Biblia sa laing reliyon, King James Version, 66 raman ni. Samtang ang Katoliko mga higala, kompleto 73 books. Maingon ba diyo na sila, oy gidagdagan raman na, gipunan raman na sa Katoliko. Ayaw nyo puni kay naarba na sa Deuteronomio. Naarba na sa Deuteronomio 4:2 nga ang magapuno sa basahon sa Dios pagapunan ang silot. Ang pagadugangan ang silot, ang magatangtang pagasilutan usab sa Ginoo. Wala man na gidugang. Ang sirak makabiyo to bitwa na gidugang bahin na gyud sa Biblia. Part na gyud sa Biblia, nya gidugang din na kabahin na sa Biblia. Kamulay nagtangtang. Kamulay nag-remove. Kaya nga naman, kay dunay mga nasulat sa sirak nga maunay mo. Dunay nasulat sa sirak nga pabor kayo sa Katoliko mo na mahadlok mo nga mag-celebrate mo sa kalagalag. Kay dunay nasulat sa sirak mga higala nga pabor kayo sa Katoliko paghandom sa mga minatay. Wala man mo ana. Unya kung inyo nang iapirang sirak sa Biblia, maunay mo. Maagtang mo ana. Mao na mga higala. Mao na nga kining mga laing relihiyon ilang gisunod ang ihap ni Akiba. Unya karong panahon na sa wala na si Akiba, dunay bag-ong Akiba. Mao ni si Martin Luther. Si Martin Luther mitangtang ni anang 7 ka libro mga higala, ni salikway siya ng 7 ka libro. Misunod siya ngadto ni Rabbi Akiba. Hangtod karon ang mga alipuris, mga sumusunod ni Martin Luther nga karon pertinaghan Protestante, born again, Iglesia ni Cristo, Sabadista, mao ning mga alipuris ni Martin Luther ni sunod sa ihap ni Akiba. Mga higala, mao na history sa Bible. Ang sirak wa na gidugang sa Santa Iglesia. Ingon siya, gidugang man na brad. Dito sa Council of Trent, gapataka mataw ni taon sila gyawit oy. Gapataka lang jud ni sila gyaw-yaw. Unsay gidugang? Gidugang dito ra kuno na gidugang ang Deuterocanon dito sa Council of Trent. Uy, kabag ora ba taon ana oy? Council of Trent, gidugang ang Deuterocanon. Wa pay Council of Trent. Naay Septuagint version. Naay Septuagint version mga higala. Ug ang Septuagint version maunang gihubad sa Biblia sa Old Testament sa Griego nga sa Griego ug Hebrew gihubad mo ng Septuagint version. Mao tong 73 books. Nya mingon mo gidugang panahon sa Council of Trent, wala gyud na gidugang. Apil na gyud na sa Biblia ang sirak mga higala. Okay, balik ta. Una mga higala, usa may mga rason nganong gisaulog sa simbahang Katoliko ang pagpasidungog sa tanang mga santos. Tungod kay ang balaang kasulatan nagdasig kanato. Nag-ingon ang balaang kasulatan, ato karong daygon ang mga taong Dios nun og mga balaan. Ato silang pasidunggan ang taong mga balaan. Kay ang Dios naghatag magani kanila og dakong pagdaig og pagpasidungog. Liman kani ana. Ang Dios mangani mihatag mangani nilag pasidungog. Ang Dios mangani nagpasidungog mangani sa mga balaang tao. Kita pa kaha nga tao ra ubos ra kayo sa Ginoo. Sangilngig pata sa Ginoo. Ang Ginoo mangani nagpasidungog sa mga taong balaan. Nya kita hinundi magpasidungog, muna atong pasidunggan ang mga taong balaan tungod sa ilang gihimo. Nga sa ilang gihimo, tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, tungod sa ilang pagpakamatay aron lang masabwag ang pulong sa Ginoo. Gilutos, gipatay sila mga higala. Muna ang ilang kamatayon gipasidunggan sa Santa Iglesia Katolika.
ang ilang kamatayon sa mga santos gipasidunggan sa simbahang Katoliko. Niya atong basahon ang Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 6 ngadto sa 9. Nag-ingon dinhi. Atong basahon. Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 9 nag-ingon dinhi. Ug sa diha nga siya nakaabli na sa ikalima nga silyo, akong nakita ilawom sa halaran ang mga kalag. Ha? Limang ka? Og sa diha nga siya nakaabli na sa ikalima nga silyo, akong nakita ilawom sa halaran ang mga kalag nila nga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Liman ka? Nakita ni Juan. No? Nakita ni Juan. Ilawom sa halaran. Dito sa langit ba? Ilawom sa altar dito sa halaran sa langit. Dito sa ilawom sa halaran sa langit nakita ni Juan ang mga kalag nila nga gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Sa to pa nakita ni Juan ang mga kalag sa mga balaan nga diin nga kini silang mga tawhan na gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Gingon dinhi, gipamatay tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagpamatuod nga ilang gikuptan. Og sila misinggit uban sa makusog nga tingog nga nag-ingon, unsa kadugay og Ginoo balaan og tinuod nga dili nimo hukman og ipanimalos ang among dugo diha kanila nga nagpuyo sa yuta. Klaro kay mga higala nga kini dieng mga kalag nga nakita ni Juan dito ilawom sa altar sa langit. Mao kini ang mga kalag sa mga santos mga igsuon nga gipamatay mga igsuon diri sa kalibutan. Mao ni mga igsuon. Muni nga kining mga tawhan na mga igsuon gipasidunggan ni sa simbahang Katoliko. Apil ni sila sa pagpasidungog. Kining mga kalaga nga naaron sa langit na. Apil ni sila sa gipasidunggan. Kay kining mga tawhan na gipamatay tungod sa pulong sa Dios. Mao na mga higala gipasidunggan sa simbahan. Ang ilang kamatayon mga igsuon, kamatayon sa mga santos gipasidunggan sa simbahan. Naa ba sa Biblia? Naa. Mao na mga igsuon. Nga agyod sa balaang kasulatan. Nya nga numingon mang laing reliyon nga kining atong gihimo kapitulo 2 bersikulo 4 wa ako sa Biblia. Mao na mga igsuon. Mao na nga kita mga Katoliko kining atong gihimo biblical gyud. Nga agi basihan sa Biblia. Mao na mga igsuon. Kay kung wa pay mga martir, wa pay mga santos, wa tatay All Saints Day. Pero kay naa may nga santos, naa may namatay tungod sa pulong sa Ginoo. Atong gipasidunggan sila mga igsoon. Ato ganing gipasidunggan ning mga bayani nga unsa ray ilang nabuhat, kalibutan ra kayo, gipasidunggan man gani sila. Kani pakahang mga santos nga duna sila dakong nabuhat sa ato ang simbahan. Dako kayong nabuhat sa tinuhuan mga igsoon. Mao na mga igsoon. Ato sa sila pasidunggan mga higala. Mao na mga higala. Mao na siyang All Saints Day. O kinara bang adlaw mga higala base sa akong nabasa sa my first catechism. Usa ka gamay nga basahon sa tong simbahan. Usa na siya ka holiday. No? Holiday na siya nga adlaw. Nobyembre 1. The Day of Obligations. Obligasyon na nga adlaw ang Nobyembre 1 base sa akong nabasa my first catechism. Mao na nga ang buhaton nato ana kay obligasyon man siya nga adlaw. Ang kanang adlaw, ang kaobligasyon anang adlaw sama gyud sa Domingo. Obligasyon gyud nga adlaw nga dapat mosimba kita ni ana. Sangpito nato mga santos, kaya mga santos makatabang kayo sila mga higala diha sa mga pagampo. Kay dunay tulo ka higala ni Job, mga higala nga nagampo sa Ginoo, direkta sila nagampo sa Ginoo. Si Elipas, si Bildad, Sopar nagampo sila sa Ginoo. Ang ilang pagampo wala dunggas Ginoo. Gibalibaran sila sa Ginoo. Mingon ang Ginoo ngadto kang Elipas, Bildad ug di Sopar. Kani si Elipas, Bildad, Sopar mga amigo ni ning Job. Mingon si Elipas, aningon ang Ginoo ngadtong Elipas, Bildad, Sopar, kanang inyong gipangayo di na nako ihatag. Kay kamo mga makasasala mo. Mga dautan mo. Aron ako nang ihatag ang inyong gipangayo, agi mo kang Job. Dangup mo ngadto kang Job. Adto si Job. Og si Job magampo para ninyo. Diri ka nako. Og kanang inyong gipangayo, ako nang ihatag tungod kang Job.
Unya pila ka istorya miadto ang tulo ka higala ni Hob. Si Elipa, si Bildad, Sopar, miduol kang Hob, naghalad og mga turong baka miduol ngadto kang Hob. Hob, iampo mis Ginoo. Og si Hob mga higala unsay gibuhat ni Hob? Si Hob mga higala nagampo ngadto sa Dios para sa iyang tulo ka higala. Og miingon na yun ang Dios, Hob, ang gipangayo sa imong tulo ka higala akong ihatag, dili tungod kanila. Dili tungod sa imong mga higala, tungod nimo nga nangayo ka nga usa ka taong buotan. Tanawa ra? Kung wala pa si Hob mga higala nga nilaban sa kung wala pa si Hob nga nagampo para sa tulo ka higala nila, at para sa tulo ka higala ni Hob, ihatag atos Ginoo lang ipangayo. Dili gyud. Mao na ang tulo ka higala ni Hob miduol nga to kang Hob, og si Hob nagampo nga to sa Ginoo. Sa ato pa ang pagampo sa tulo ka higala ni Hob gidungog na sa Ginoo tungod ni Hob. Mao na ingon ana mga higala, ang mga santos, mga santas kalangitan makatabang kaayo sila kanato. Sa unsang pamaagi nga makatabang sila diha sa mga pagampo. Kay katupitaw si katong nasa Henesis, si Abimelech, di nagyud sa anak si Abimelech. Unya si Abraham nagkinahanglan in taon og anak. Unsay gibuhat ni Abraham? Si Abraham nagampo sa Dios para kang Abimelech nga makabaton untag anak. Tungod kay si Abraham usa ka taong buutan, matarong, balaan si Abraham. Nagampo sa Dios nga Ginoo. Hinaot nga makaanak na unta ni mamabdos unta na si Abimelech. Tungod kay balaan ang nagampo, nakabatog anak si Abimelech. Nga si Abimelech unta dili na ta to mamabdos tungod sa iyang katigulangon. Pero kay si Abraham nagampo ngadto sa Dios. Iyang giampo si Abimelech. Iyang giampo si Abimelech ngadto sa Dios aron makabatog anak. Nakabaton og anak si Abimelech tungod sa pagampo ni Abraham. Mao na mga higala ang pagampo sa mga taong santos, grabe kayo ka epektibo. Mao na mga igsoon nga kaming mga Katoliko, pwede mami maka-direct to God. Pwede mami maka-handos og ampo sa Ginoo. Sa mas born again ba direct to God? Handos ra tas Ginoo, di na ta moagig mga santos. Mga daghang tag liko-liko, agi tag Santa Maria, agi ta ni Senyor San Roque. Wa na tay hapiton nga mga santos, di na ta mo dangop sa mga santos kay patay na sila. Dangop tas Ginoo, direkta. Mga higala pwede man na. Kung ikaw buutan ka nga tao, dali kay kadunggon. Kung ikaw tarong ka nga tao, pero kung kita makasasala ta ayaw ayaw pag direct sa Ginoo. Kung ikaw makasasala ka kaya kanang imo pagampo di gyud na dunggos Ginoo. Kay nga naman dili na ko naa gyud sa Biblia atong basahon. Naa sa Biblia sa panultihon, Book of Proverbs o panultihon kapitulo 15 bersikulo 8 ngadto 29. Maliko nako, panultihon kapitulo 15 bersikulo 8 ngadto 29. Nag-ingon ang Dios, kung ang usa ka taong dautan, ang usa ka taong makasasala magampo diri kanako, apan dili nako pamation ang iyang pagampo. Dili ko dunggon ang iyang pagampo kay tungod kay siya makasasala nga tao. Limang ka ana, kung ang usa di ka tawo nga makasasala o dautan magampo ngadto sa Dios, dili dunggon ang iyang pagampo. Apan kung ang usa ka taong matarong, buutan o balaan, ako siyang patalinghugan. Mabasa na sa panultihon 15 bersikulo 8 ngadto 29. Unsa may punto nato nini. Kung kita makasasala ta, muampo ta ngadto sa Ginoo direkta, di ta pa mation niya. Kay makasasala ta, dautan ta. Kana mga pastor, di na mga dautan. Di na mga makasasala. Di na sila mga makasasala. Dili pa mation ang atong pagampo sa Ginoo kay kita makasasala ta. Muna nga kaming mga Katoliko kay kami makasasala man gyud mi, wa may taong tarong, dautan mi. Muna magampo mi sa Ginoo, direct sa Ginoo, dili ginadunggon ang pagampo. Muna mangayo mig panabang sa mga santos. Mudangup mi ngadto sa mahal na Birhen Maria, kay kanis Mami Mary sukod man kay ni siya sa Dios. Kay do naman ni titungod kay inahan man ni siya sa Ginoo, inahan sa Dios. Do na ni siya talag sa ang relasyon sa iyang anak. Dangup mi ni Mama Mary. Mangayo mig tabang ni Mama Mary, ampo mi ngadto sa imong anak bi. Okay, kini sila mga tawhan na suod naman kini sa Ginoo. Pero kita makasasala ta mo ampo tas Ginoo di juta pamation. Muna nga kaming mga Katoliko, mudangup mi ngadto sa mga santos, mangayo mi panabang sa mga santos. Pedro Calungsod iampo mi. San Juan Bautista iampo mi. Kabantay mo?
San Lorenzo Luis, iampo mo kami sa ato panangayo migtabang. Unsa man na, nagpaampo mi sa tanang mga santos. Mga santos ug mga santas kalangitan, iampo ninyo kami. Tanawara, nangayo migtabang nagpaampo mi. Kay kung mudirekta magud mis Ginoo og pangayo, mudirekta magud migampos Ginoo, balibaran mis Ginoo. Tungod kay naa din nas Biblia kay ang Ginoo dili mamakak sa iyang gisulti. Kung unsay gisultis Ginoo, barugan gyud na niya. Ang Ginoo dili na sa magtawo nga way baruganan. Ang Ginoo musulti ganin na siya, iya ginong barugan. Nagos Biblia nga ang Dios dili mamakak. Di gyud na bakakon ang Dios. Kung niingon ang Ginoo, kung ang usa ka makasasala nga tao magampo nako, di gyud na nako dunggon. Nya kitang mga Katoliko makasasala ra bata kay tungod kay wa may taong matarong. Kanang mga pastor, mga laing reliyon, di na sila makasasala. Nara ba nas Biblia ang taong walay tao nga perpekto, tanang tao nakasa. Roma 3:10, Roma 3:23, walay taong matarong. Tanang tao nakasala ug nahilayo sa Dios. Mo na mga higala tungod sa tong sala nahilayo tas Ginoo, layo kay tas Ginoo tungod sa tong mga sala. Mo na ang mga santos mauning mga tawhana nga mga suod kayos Ginoo, duol na kayos Ginoo. Mo na nga kaming mga Katoliko among gibuhat, mudangop mi mangayo migtabang ngadto ni Santa Maria Birhen, San Juan Bautista, San Pedro Calungsod, San Pablo, San Pedro, mangayo migtabang nila. Mo na nga kami magpaampo mi. Muingon mi nga Pedro Calungsod, San Juan Bautista, iampo ninyo kami. Santa Maria Magdalena, iampo ninyo kami. Nagpaampo mi. Nya naa ba na sa Biblia nga magpaampo tas mga balaan? Naa. Atong basahon. Okay, atong basahon. Naa sa Buhat. Naa na sa Buhat kapitulo 8. Buhat kapitulo 8 versikulo 24. Atong basahon. Kay dita mo gyud ning ato ning basahon. Dara. Gingon ini. Kini nga istorya mga higala, istorya ni sa usa ka si Simon Mago ug si Pedro. Si Simon Mago mga higala, doon na ni siya mga gahom-gahom pod kanang mga salamangka. Kay kuan man ni siya, magikiro man ni si Simon Mago. Unya nakakita si Simon Mago nga ang mga apostoles, si Pedro, si Juan, nag-ayog masakiton. Ang mga patay maagian lang sa anino ni Pedro, mabanhaw. Di man kanaya na kung dunay mga masakiton na ay patay baron diha gihaya. Muagi si Pedro maagian na gani na sa anino ni Pedro. Anino lang gani ha. Mabanhaw ang patay, mabuhi. Niingon si Simon Mago nga usa ka salamangkiro na mapunay gahom-gahom ng mga magikiro na igahom sa kaning tawhana. Grabe kagamhanan. Wa po ko anang gahumada. Nya unsay gibuhat si Simon Mago, giduol niya ang mga apostoles. Giduol niya si Pedro. Ningon si Pedro. Aningon siya ni Pedro, hatagi ko anang gahumabi. Bayran ko ikaw kwarta. Paliton ko na ang imong gahom. Ningon na si Pedro, Simon Mago, malaglag ka unta apil ang imong kwarta. Malaglag ka uban sa imong kwarta. Dili nimo mapalit ang gahom sa Ginoo. Malaglag ka unta. Unsay gibuhat ni Pedro, unsay gibuhat ni Simon Mago? Dara ato basahon. Kay ako nakamatikod nga ikaw anaa sa apdo sa kapaitan ug anaa sa gapos sa pagkadautan. Unya mitubag si Simon ug miingon. Niingon si Pedro ha? Pag-ampo kamo ngadto sa Ginoo alang kanako, layman ka ana. Niingon si Simon Mago nga usa ka salamangkiro. Miingon si Simon Mago ngadto kang Pedro, iampo ko ninyo. Limang ka? Ug miingon siya, pag-ampo kamo ngadto sa Ginoo alang kanako. Sa to pa manghigala si Simon Mago nga giingnan siya ni Pedro nga ikaw Simon Mago kay gusto man nimo paliton ang gahom sa Ginoo. Malaglag ka unta uban sa imong salapi. Nya nakuyawan si Simon Mago kay gahom ko sa Ginoo yang paliton. Mura sag nakainsulto sa Dios ba nga tuon yang mapalit niya ang gahom sa Ginoo. Niingon si Simon Mago, Pedro, iampo intawon ko sa Ginoo nga dili unta ko madayon, dili unta ko malaglag uban sa akong salapi. Liman ka na. Unsay gibuhat ni Simon Mago nga usa ka salamangkiro, nagpaampo siya ngadto kang Pedro. Mao na mga higala naa na sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 24. Nga si Simon Mago nga usa ka salamangkiro, nagpaampo siya ngadto kang Pedro.
Busa mga higala, ingon ana usab kaming mga Katoliko. Nga kaming mga Katoliko nagpaampo usab sa mga santos. Nangayo mig panabang sa mga santos. Mga Miri iampo mi. San Juan Bautista iampo mo kami. San Pedro Calungsod iampo mo kami. San Lorenzo Luis iampo mo kami. Santa Magdalena iampo mo kami. Santa Monica iampo mo kami. Nagpaampo mi sa mga santos. Kay kung magampo man gud mi nga direktas Ginoo, dili gyud pamation ang pagampo. Di dungkon. Gumikan kay ang Ginoo dili mamakak sa iyang gingon. Kung ang usa ka tawo nga makasasala magampo, dili ko pamation. Mao na nga kaming mga Katoliko, dili mi mga ahas mo direktag ampos Ginoo. Kay ang Ginoo dili mamakak sa iyang pulong kang usa ka tawo makasasala magampo kanako, dili ko siya dunggon. Nya unsay buhaton naming mga Katoliko, mangayo mig panabang sa tanang mga santos. Mga santos iampo intawon mi. Kay kamo dool lamang kay mo sa Ginoo, iampo intawon mi. Mangayo mig tabang. Mura ra gunag amigo nimo ba? Kay gusto ka mo sud og trabaho, mo diretso di ka sa iyang amo. Mo diretso ba ka sa iyang amo dili? Naa man kay amigo. Pangayog bakir. Pabakir sa imong amigo. Ang iyo ay mong amo bi nga pasudlong og trabaho. Nyang imong amigo nga suod kay sa amo, di ka balibad. Muna makasuod kag trabaho, pero kung direkta ka nya wa ka ilhi sa amo aw pasudlon ka. Muna kay pangayog bakir. Ingon ana usab ming mga Katoliko. Sa among pagampo para makasiguro midunggon sa Ginoo, mangayo mig bakir. Nanginahanglan mig bakir ug mao nang bakir na mo mangigsuon ang mga santos. Nangayo mig bakir sa among mga pagampo mao nang mga santos. Ang mga santos mao nang mga abogado na mo sa among pagampo. Mao na nga karong adlaw Nobyembre 1, gipasidunggan sa simbahan ang tanang mga santos o mga santas kalangitan. Muna nga kita mga Katoliko ang buhaton nato ni ana musimba ta. Magpasidungog kita sa Ginoo. Atong pasidunggan ang Ginoo, ato siyang yukbuan, ato siyang pagasimbahon ang Ginoo, musimba ta karong adlaw ug ato usab sangpiton ang mga santos. Magpaampo kita sa mga santos nga tabangan ta nila. Mao na mangigala. Mao na ang Nobyembre 1 gisaulog sa simbahan nga adlaw sa mga santos. Mao na siyang gitawag og All Saints Day. Sa kinatsila na Todos los Santos. Mao na mangigala kay naa gyud na sa Biblia nga pasidunggi ninyo ang mga taong balaan. Kay mismo ang Ginoo nagpasidungog manggani kanila. Sirach 44:1-2. Okay, unya ari na ta sa Nobyembre 2. Adlaw sa tanang mga kalag. Kanang Nobyembre 1 mga higala, gitawag na siya All Souls Day. Ato pa adlaw sa mga kalag. Adlaw sa tanang mga kalag. Ang termino nga gigamit sa simbahan usab niana mao kini ang the commemoration of all the faithful departed. Sa ato pa paghandom kana. Paghandom sa tanang mga magtutuo nga nangamatay na nga mipanaw na diri sa kalibutan in taon. Sa ato pa kanang mga tawhana, mga mahal natos kinabuhi, mga magtutuo nga namatay diha kang Kristo, mga tao nga Dios nun nangamatay tungod sa pagtuo nila ni Kristo, tanang mga magtutuo, mga mahal natos kinabuhi nga nitaliwan na, mibiya na diri sa kalibutan mga higala. Ato silang gihandom mga higala kanang adlaw Nobyembre 2. Kay kana magong mga taong namatay na, ang ila ragong lawas mo'y namatay. No? Kung ato yung sumadahon ba, ang ila ramang yung lawas mo'y namatay, doon naman go'y kalag ang tao. Kanang kalag sa tao, mao nang espiritu na sa ato, kanang kalag sa tao, espiritu man na dili na mamatay. Kanang kalag sa tao nga naa sa lawas, espiritu na dili na siya mamatay higala. Mo na nga panahon sa imong kamatayon, maunay mo biya sa imong lawas. Kung panahon sa imong kamatayon, kay lagtod pagkasulti kanang mga mahal natos kinabuhi nga nangamatay na, wala na sila mawagtang nga as in na wala gyud mura pitaw og aso nga makita nimo sila, makita nimo aso nya daklit ra mga hanaw. Kanang nangamatay wala na sila mga wagtang gyud totally. Kay naa may kalag, naa may espiritu ang tao. Ang madunot ra o madunot o madugta ang ila ramang yung lawas. Ila ramang yung lawas. Pero kung imog yun ang tunan, sumadahong yun nimo, dili jud totally ang tao mahanaw. Dili totally ang tao mahanaw. Ang tao mga igsuon, compose body and soul. Ang tao gilangkuban sa lawas o kalag.
panahon sa kamatayon ang lawas ra maoy madugta og madunot, mao na ilubong sa mitlubnganan. Madunot, mabukog. Pero kung ato og yung sumadahon, kung ato og yung pailawman, dili jud totally ang tao nawa, wa jud mawa ang tao, kay naa man say kalag. Nagpabilin man siyang excess, nagpabilin man siyang naa, pero kalag na lang niya. Pero ang iyang lawas, awan patay na. Tuwa na lubnganan. Bisag paligsan pa na nimo nag pison diha, bisag paligsan pa na nimo sakyanan, di na mo agoy-agay. Di na gyud. Patay naman na, wala man ibuot. Pero kung imong pailaw man mga higala, paminaw mong mga laing reliyon ha, ang inyo manggong konsepto, ini kamatay sa tao, focus ra mo sa lawas. Anhara mo focus sa lawas, kaya nadugta na, wala gyud na. Ang lawas ra mo, sa lawas ra mo nag-focus. Pero kung atong tun-an ang kinatibuk-an jud sa tao, ang tao dili totally, ini kamatay sa tao, dili totally good mawa o mahanaw. Kay naa ka na say kalag, kay kanang kalag ni espiritu kana, mao ka na magpabiling buhi mga higala. Mao na gipasabot ni Apostol Pablo. Nga sa ikaduhang Korinto, ato basahon bi. Naa sa ikaduhang Korinto. Bantayin ninyo ha. Nindot kini mong teksto ha. Naa ni sa ikaduhang Korinto. Ato basahon ha. Ikaduhang Korinto kapitulo 5, bersikulo 8 ngatos 10. Basa ha. Amo mga laing reliyon na mag may Bible. Dara oh. 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 8. Dara ato basahon. Ningon ni Pablo. Kita masaligon kaayo. Ako nag-ingon og nagtinguha hinuon nga mubiya sa lawas og manaa uban sa Ginoo. Bantayin ninyo ha, tiknot. Ingon si Pablo, hinuon mubiya sa lawas. Huna na adunay mubiya sa lawas. Ha, timani ha? Niingon si Pablo, hinuon mubiya sa lawas. Dunay biyaan, dunay mubiya. Karon pangutan na, kining mubiya, unsa man ni siya? Lawas gyapon na ini. Dili, kay ang lawas mao may biyaan. Ah, timani ha? Unsa gingon ni Pablo? Kita masaligon. Ako nag-ingon og nagtinguha hinuon nga mubiya sa lawas. Naa gyud di ay mubiya sa lawas. Sa to pa duna gyud di ay mo separate sa lawas. Mubiya sa lawas. Lain ning mubiya, lain po ning gibiyaan. Bantayin ninyo ha kamo mga laing reliyon. Naa mo gyud Biblia ni ingos Pablo. Hinuon mubiya sa lawas ug manauban sa Ginoo. Sa ato pa naa gyud mo biya sa lawas. Kining mubiya sa lawas may baw-an na nato. Unsa ni siya? Time sa ha ato sa tiwas ug basa. Tungod ni ini kita naghago aron anaa man o wala. Kita mahimong ikahinangop niya. Kay kitang tanan, sa ato pa pag-ingog kitang tanan dili las Pablo. Kitang tanan sa ato pagkadtong mga Kristohanon. Mga Kristohanon katong mga magtotoo ni Kristo. Tanan. Kay kitang tanan kinahanglan nga muatubang sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo. Aron ang matag usa makadawat sa mga butang nga nahimo diha sa iyang lawas. Sumala sa iyang nahimo bisan kung kini maayo o dawtan. Klaro kay mga higala nga inigbiya day nato sa atong lawas. Sa ato pa panahon na sa kamatayon. Kung ang tao mamatay na mubiya gyud ang naagi mubiya sa iyang lawas. Nya inigbiya na sa imong lawas unsay gingon ni Pablo? Kay kitang tanan kinahanglan gyud. Sa ato pa kinahanglan gyud ay. Kitang tanan kinahanglan nga muatubang sa lingkuranan sa paghukom ni Kristo. Kitang tanan mga higala muatubang gyud dita sa hukmanan sa Ginoo. Mao nay labing kuyaw mga higala nga mamatay ka nga wa gyud kay nabuhat nga mga maayo. Mamatay ka nga wa kay Ginoo sa imong kinabuhi kay inig kamatay nimo mga higala muatubang ka sa lingkuranan sa Ginoo. Unsay gingon dinhi? Kitang tanan kinahanglan nga muatubang jud ta sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo. Kitang tanan mga higala kung mamatay ta muatubang jud ta sa Ginoo. Karon pangutana. Kung lunlon ra talawas, kinsa may motubang dito sa hukmanan sa Ginoo? Kung lunlon ra talawas kay kinatong lawas isud ra ba ni sulubnganan? Matugta ra ba na? Ang gingon ni Pablo,
inigbiya na mubiya ta sa atong lawas, muatubang ta sa lingkuranan sa paghukom nga iya ni Kristo. Karon kung lunlon na talawas, kinsay may muatubang sa hukmanan sa Ginoo, di ba? Masabot nimo manghigala ang tao dili lang lunlon lawas. Kanang tao dili lang kay lawas ra, naa jud ay say kalag. Laktod pagkasulti nga inig kamatay sa tao, dili totally ang tao mahanaw. Dili totally ang tao mawa. Nga mura pitaw og aso, makita nimo ang aso, dayon makalitra makawagtang. Din agyo na makita nimo ang aso nga imong nakita pa diha. Sa to pa manghigala klaro og tataw. Nga ingon si Pablo nga mubiya ta sa lawas, mo ingong gigig mubiya na ay biyaan, na ay mubiya. Nya kining mubiya unsa man ni? Atong basahon ang balang kasulatan. Niya na ay tubag ang Biblia. Ang mubiya di sa atong lawas mao ni Genesis 35:18. Basahon na to ha. Di na to binabaon. Biblia gyud ato patubagon. Salamat sa pagtan-aw ni Brad Eugene Gapo. Ga-live ko ani ako ang topic. Salamat Brad Eugene. Nagtan-aw ko sa imong live ana paghapon siguro to. Okay, atong tukion. Unsa maning mubiya sa atong lawas? Dara. Genesis 35:18. Dara. O kini nahitabo sa diha nga ang iyang kalag nagabiya sa iyang lawas, siya namatay. Nga siya mitawag siya ngalan nga binuni. Klaro kay mga higala nga kiniding mubiya sa atong lawas, maudi ay ang atong kalag. Klaro? Klaro og tataw mga higala nga inig kamatay day sa tao, matunas ni ang atong lawas, madugta ang atong lawas, ilubong sa minteryo, mahimong kalabiran ng atong lawas, madunot. Pero dili gyud ay totally ang tao mahanaw. Kay duna di ay siya'y kalag mga higala. Matod pa ni Pablo, mubiya kita ni atong lawas. Sa to pa mga higala, laktod pagkasulti, mura ra din siya og unsa man ni? Ang atong lawas mura ra din siya posporo. No? Mingo gikag posporo, ato laila na to example, dala mura posporo ba? Posporo. Kini. Dunay uhas. Kwao na to, ana. Ang sudlanan sa uhas mao ni atong lawas. Og kining posporo nga gisud mao ni atong kalag. Laktod pagkasulti, ang ato ding kalag mao nay naasud sa atong lawas. During death, during kamatayon, mao ni mubiya sa imong lawas. Mao na mingos Pablo, mubiya kita ni ining lawasa. Natural mubiya gyud ta ni atong lawas kay ilubong man gyud ni. Madugta man gyud ni. Nya pangutana, ato nang tukion. Unsa man na ang mubiya sa atong lawas? Matod pa diri, matod pa sa Genesis, dara. Genesis 35:18 nag-ingon, o kini nahitabo nga sa dihang nga ang iyang kalag nagabiya sa iyang lawas, siya namatay. Klaro di kay mga higala og tataw nga ang mubiya di sa atong lawas mao di ay ang atong kalag. Mao na mga igsuon nga kung ato og yung tun-an ang kinatibuk-an jud bahin sa tao, kung tun-an nato ang tao, inig kamatay sa tao bisag isud na sa sementeryo, dili totally ang tao nahanaw. Ang kamatayon sa tao dili pagkahanaw, kun dili mga higala ang tao wala gyud siya mahanaw totally. Kana ding mga mahal na tos kinabuhi nga nangamatay, kanang mga mahal na tos kinabuhi nga naguna nato kamatay, ang ila ding gibuhat mga higala nibalhin lang na sila laing Pinoy anan. Timani ha? Kana ding mga mahal na tos kinabuhi nga naguna nato kamatay, atong mga lula, lulo, naguna sila kamatay nato. Nibalhin lang din na sila laing Pinoy anan. Nga wala na diri sa kalibutan, tuan na sa laing dimension. Kay wa man sila, di man sila totally nahanaw. Kana ding nangamatay mga higala, ang ilang lawas maoy ni pahuway dito sa lubnganan. Ni pahuway na gyud na. Ngano mingo mo kung napahuway. Dili naman na mamoblema. Dili na nagutumon. Dili na mangitag trabaho. Dili na siya kapuyon. Ni pahulay na mao bitaw niyo. Napatay nubinas mga kalag dara. Natay nubinas sa kalag mo bitaw ni ingon din niyo pahulay nga dayon ihatag kanila og Ginoo. Kanang pahulay mga higala. Dili lang kay pahulay sa atong kalag, ang atong kalag makapahulay sa kamot sa Ginoo. Kaning atong lawas gipahuway upok usab ni. Kay kinatong lawas samtang buhi pata. Di ni kapahuway sa problema, di ni kapahuway sa kaguol, di ni kapahuway sa sakit.
Ini kamatay sa atong lawas, ilubong ang atong lawas dito sa minteryo, totally gyud na siya pahuway. Dili pa na siya mumata, di pa na siya mubangon kung wala pa'y adlaw sa paghukom. Nagpaabot pa ta sa adlaw sa paghukom. Kanang adlaw sa paghukom, maunang inigbalik na ni Kristo. Second coming of Christ. Kanang adlaw sa paghukom, kanang tinibuok nga paghukom, mamanhaw na, mabanhaw na ang nangamatay, mamango na, mga buhi na, kanang mga naa dito sa binteryo, mga naa sa lubnganan, mahalag na nga bukog na sila, mamango na, mabuhi na, inigbalik na ni Kristo sa iyang ikaduhang pagbalik. Sa dili pa gani mubalik si Kristo sa diri sa kalibutan, magpabiling yun ng mamahuway ang mga lawas. Pahuway yun na totally. Hantod madunot na. Samtang dili pa mubalik ang atong Ginoong Hesukristo. Pero inigbalik na sa atong Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan, hukman niyang mabuhig mga patay, kadtong nangamatay, nga naa sa lubnganan, mamangon to. Manggawas to sa ilang handumanang lubong. Mamangon to. Asa to silang gipanglubong. Mamangon to mga higala. Hukman to sila. Kanang hukom nga gitawag og universal judgment. Tinibuok nga hukom, kanang general judgment. Tipunon ang mga matarong, tipunon sa tanang mga matarong, mga dautan, tipunon sa tanang mga dautan. Kitang tanan hihusahon ta atubangan sa Ginoo. Diin ang atong mga mahal sa kinabuhi, ato pud silang makita kauban ang atong mga mahal sa kinabuhi. Uy, hihusahon ta tanan. Mao na mga higala nga ang tao nga mamatay na ang iyang lawas sa mo'y gipahuway. Pero ang iyang kalag nibalhin ng naglaing puloy-anan. Naa ba nas Biblia? Naa, atong basahon. Kaalam, Kapitulo 3. Atong basahon. Naa sa Kaalam. Mao na mga higala nga ang tao ding mamatay, dili jud siya totally mahanaw. Di siya totally mahanaw kay naa di siya kalag. Atong basahon na, Book of Wisdom. Book of Wisdom o Kaalam. Kaalam Kapitulo 4. Dira, ay Kaalam Kapitulo 3. Ato basahon. Dara. Ang title ni ini, ang padulngan sa mga matarong. Ano ba? Ang padulngan sa mga buutan ba? Padulngan sa mga matarong. Dara, giingon din Apan ang matarong nga mga tao, panalipdan sa Dios ug dili gayud magantos sa kasakit. Sa mga mata sa mga bungbuang, daw patay na sila ug ang ilang kamatayon giisip nga usa ka kasakit. Ug ang ilang pagbiya kanato mao ang ilang pagkapukan. Apan dunay apan sa pagkatinuod ang mga matarong anaa hinuon sa kalinaw. Klaro kay mga igsuon. Nga matud pa alang sa unahunas mga buang-buang para sa mga buang-buang nga tao ang kamatayon sa usa ka matarong nga tao aw pagkapukan wanag yun nada. Para na sa unahunas mga taong buang-buang wanag yun. Patay na gyud na siya, wala na gyud na, di na gyud na siya makitan pa. Pero matud pa sa balaang kasulatan apan sa pagkatinuod ang mga matarong nga tao anaa hinuon sa kalinaw. Buot pasabot ang kanading mga taong matarong ang padulngan day sa usa ka taong matarong ang iyang kalag mupaingon jud na sa kalinaw ni Kristo. Lakto pagkasulti ang mga tao mamatay nibalhin lang sila glaing Pinoy-anan nga mao ang langit. Mao na mga higala nga ang karong ang Nobyembre 2 gihandom na mo ang mga mahal na to sa kinabuhi. Nganong gihandom na to? Kay tungod kay ang tao dunay kalag. Ato silang handumon kay dili sila totally nga nawa. Naagapon na sila. Ang ila lang lawas mo igilubong pero totally naaghapon gyud na sila. Naay kalag ang tao manghigala. Ang ilang mga kalag sa mga magtutuo nga nangamatay na. Mga kalag sa ato, mga magtutuo nga nangamatay na. Ang ilang kalag tuan na sa gingharian sa Ginoo. Atong gihandom ang mga mahal sa kinabuhi mga higala. Kay naa rin na sa Biblia, nabas Biblia ang handumon ang nangamatay, naa. Sirach Kapitulo 7, versikulo 33. Unsa may atong mabasa sa Sirach 7:33? Niya atong basahon. Panghatag kanunay sa tanan nga mga buhi ug ayaw hikalimti ang paghandom sa mga nangamatay. Klaro kayo? Matod pa din ni mga higala nga panghatag kanunay sa tanang mga buhi. Sa to paghatag. Nay mga makalinimo sa tagi. Apan
ayaw gyud taong kalimti ang paghandom sa nangamatay. Mao na di gyud kalimtan ang mga paghandom sa nangamatay. Mao na bisag patay na sila mga higala, ang ilang lawas ra mo'y namatay. Pero ang ilang kalag o espiritu nagpabilin gihapon nga naabuhi gyud na sila. Buhi gyud na totally, wala mawa totally gyud ang mga nangamatay. Ang ila lang lawas mo nadugta og gilubong, pero ang ilang kalag naa gyapon na naanas kalinaw sa Ginoo, naa na ditos gingharian, nagpuyo na sa kalipay nga way katapusan, kalinaw, naa na sila sa langit mga higala. Ang taong nga mga matarong, mao ni padul nga sa taong matarong, kinabuhing walay katapusan, kalinaw nga way katapusan mga higala. Muna, handumo na to ang mga mahal na tos kinabuhi. Dili na gikan ako, dili na gikan simbang Katoliko, naagyud na sa bala ang kasulatan mga igsoon. Sirach City 33, ayaw kalimti paghandom sa nangamatay. Handumon ang nangamatay. Naagyud na ang paghandom sa nangamatay. Ang nakaproblema magun ani kini mga laing reliyon, wa magun sila sirak. Kay nga naman kay ilang gitangtang ang sirak. Ilang gitangtang. Kay hadlok lagi ni sila maagtang, no? Hadlok maagtang. Mao na mga higala. Dili jud kalimtan ang nangamatay. Unya mo na nga panahon sa Nobyembre 2, ang atong buhaton ana dili nato wa man nato kalimti ang nangamatay. Ang buhaton nato niya na panahon sa Nobyembre 2 at 2 muduaw ta sa ilang mga lubnganan. Moadto tag menteryo, muduaw ta nila. No? Kay naman po na sa Biblia. Ha? Supakon ba ni natong Biblia? Ayaw pagsupak-supak sa Biblia. Kay kung magsupak-supak sa Biblia, dili naka matarong nga, dili nakabuutang tao na magsupak-supak kag Biblia. Dala. Sirach 38:16. Anak, hilaki ang mga patay. Pagbangutan aron pagpadayag sa imong kag-ul. Ilubong ang patay, human kahatagig sa insaktong seremonyas. Ayaw pakyasa pagduaw sa iyang lubnganan. Tanawa? Naagyod di ay. Naagyod di sa Biblia mahigala nga ayaw gyud pakyasa pagduaw sa iyang lubnganan. Ngaon sa man na. Minteryo. Muna ayaw pakyasa pagduaw ngadto jud minteryo. Muna nga panahon sa 2. Moadto kita sa minteryo. Atong duawon ang mga gipang ang lubnganan sa atong mga mahal sa kinabuhi. Pero kita kung mga Pinoy basta Nobyembre 1 tingbon murag ato ra pitong gitingob, murag ato na lang gitingob pag Nobyembre 1, di na ta mo balik sa Nobyembre 2. Di na ta mo adto sa menteryo kay ato namang gitingob diri sa Nobyembre 1. Pero kung ato tukion, lahi gyud ang 1, lahi po ng 2. Nobyembre 1 para na sa tanang mga santos, 2 para na sa mga mahal natos kinabuhi. Mo na sa Biblia Sirach 38:16 nga nag-ingon ayaw gyud pakyasa pagduaw sa iyang lubnganan. Muna mo adto tag mga menteryo, asa sila gipanglubong, ato silang duawon, managko tag magugbog ta kandila, maghatag ta nila bulak. Niya ang buhaton nato dito dili kay mag-inom, magdisko, magpatukar saba-saba diha, magsulubog yawa-yawa. Ayaw. Ang buhaton nato dito matud pas panudlo sa atong simbahan dinhi. Matud pa diri sa panudlo sa atong simbahan, Dapusos grade. Ang buhaton nato mga higala sa Nobyembre 2, muadto tag menteryo, muduaw ta silang lubnganan. Maghimo ta og mga pagampo. No? Ang pinakanindot gyud sa di pa ta muduaw sa lubnganan, muduaw sa menteryo, muadto sa tag simbahan. Ato silang pamisahan. Ato silang pamisahan ang mga mahal natos kinabuhi. Mutambong ta sa misa, maggrosaryo baron ta, pahinungod sa mga mahal natos kinabuhi nga nangamatay na. Mao na mga igsoon. Mao na inig Nobyembre 2, moadto sa tagsimbahan, ato silang iampo, no? Ato silang pamisahan, mo na pinaka the best ato pamisahan. Unya mo ato di tag menteryo. Unya inig ato na tag menteryo, ang magbuhat tag mga pagampo. Magampo baron ta, hilom tag kadyot, ampo ta para sa mga mahal natos kinabuhi nga nangamatay na. Ato silang iampo. Kay kanang mga pag-ampo na to alang sa nangamatay, ato silang iampo na man po na sa Biblia. Na po na sa Biblia. Wala na buhat-buhata sa Katoliko eh. Na sa Biblia. Na sa 2 Makabiyo kapitulo 12 versikulo 43-47. Balikon ko 2 Makabiyo kapitulo 12 versikulo 43-47. Nga kitang mga buhi, kining atong mga pagampo alang sa nangamatay, dako kaayog ikatabang.
alang sa mga nangamatay aron mabadbaran sila sa ilang mga sala. Busa kitang mga buhi atong iampo ang nangamatay. Mao na mga igsoon. Sa to pa kanang mga nobinas, mga kalag, namatay nobinas kalag na diri sa atong kamot. Kini kanang mga nobinas sa mga kalag mao man ang mga pagampo, no? Mao man ang mga pagampo nato alang sa atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na ato silang iampo. No, mao man ni mga nobinas kalag, mga pagampo. Pinakanindot hulimas. Tambong ta sa Santos nga misa. Pahinungod alang sa mga kalag nga naa sa purgatorio, mga kalag sa atong mahal sa kinabuhi nga naa sa purgatorio, ato silang pamisahan, ato silang iampo mga higala. Unya ikaw man atog ato sa simbahan, muadto na tagminteryo. Ang buhaton nato dito di ta magsaba-saba, di ta mag-inom, di ta magdisko-disko. Atong buhaton dito duko ta kadiyot, mamalandong ta niya atong iampo ang atong mga mahal sa kinabuhi. Kaya naa man gyud mga mahal nato sa kinabuhi in taon mga higala nga naa pa taon sa purgatorio. Wala hingpit, wala pa sila kaadtog langit. Naa sila sa purgatorio. Nihapit sila sa purgatorio tungod sa ilang mga sala nga gagmay. Muna hinungdan nganong na purgatorio sila, wala sila kasakadayon sa langit. Muna ato silang matabangan pinaagi sa atong mga pagampo. Muna ang atong mga mahal sa kinabuhi nga naa sa purgatorio, kung naa maganiro sila sa purgatorio, ato silang matabangan pinaagi sa atong pagtambong sa misa, ato silang pamisahan, makatabang kayo na sa mga nangamatay. Kaya daghang mga mga nangamatay nga naain taon sa purgatorio. Nya wa na gyud laing matabang na tuwa na nila. Dili kay atuon nato sila dito, kun dili wa na laing matabang nato. Maurag gyud ang atong mga pagampo alang kanila. Ato silang pamisahan. Mo na ayaw gyud kalimot. Tambong tagmisa inig gabi hapon nya ato silang pamisahan, ato silang iampo mga higala. Kay daghang mga kalag nga naa taon sa purgatorio. Nga kanang purgatorio mga higala mao na siya ang a place of purification, mao na ang lugar nga linisanan nga ang mga tao, mga kalag nga naa diharon linisan na sila, limpyuhan na aron ko malimpyo na sila, daduna na sila nato sa langit. Mao na siya a place of purification, o sana siya ka lugar nga limpyuhanan sa mga kalag nga nakabuhat og gagmayng sala. Mao na kung ikaw usa ka katawo nga matarong samtang buhi pa ka nakabuhat ka gagmayng sala, naabtan kas kamatayon, wa nimo na mahinulsuli, di po ka maimpierno. Kay gamay ra man ang salaa, ay man po impiernohon ka. Salbahi sad anang ginuuha, impiernohon ka gamay ra ang salaa. Na di po ka pasudlog langit kay wa may makasud sa langit kung dunay gamayng sala. Muna nga dunay gyud butanganan ana nila. Mao na siya ang lugar sa linisanan. Place of purification. Mao nang lugar nga linisanan. Ibutang ang kalag, ibutang dihang kalag, hinluan nagmaayo. Hinluan nagmaayo. Sa unsang pamaagi nga ato silang matabangan aron mapadali sila pagawas dito sa purgatorio, para magawas na sila sa purgatorio, dadun na sila nga sa langit. Mao ni ang atong mga prayers. Pagtambong sa misa ato silang pamisahan. Mao na atong matabang sa mga kalag sa purgatorio. Magbuhat ag mga maayo, pahinungod para sa mga kalag sa purgatorio. Mao na mga igsuon, no? Mga corporal work of mercy. Kana mga corporal work of mercy, mga buhat sa kaluoy. Tabangan nato ang mga pobre. Kining pagtabang na sa pobre para nis mga kalag sa purgatorio. Pahinungod sa mga kalag sa purgatorio. Para ang mga kalag sa purgatorio makagawas na dito ug mahiadto na sila sa langit. Mao ra gyud ni matabang nato sa mga kalag sa purgatorio. Muna ayaw mo kalimot ang pagtambong sa Santos nga misa, pambisahi ang inyong mga mahal sa kinabuhi. Muna mga higala. Nya karon anhin nata sa ikatulong bahin sa atong topic. Kining Halloween. Dagan nga mga kaigsuunan pud nato, dili madinay. Ako Katoliko man ko. Dili pud madinay nato ba kining mga ubang mga Katoliko bitaw nga mga way simba-simba. Doon ay mga igsuuna to nga mga Katoliko nga way simba-simba basta mag-ingog Halloween. Ang masud silang una kanang magsulob og mga maskaras, mga demonyo. No? Kay mao man ilang masantop silang hunona. Pero kung imong sabton mga higala nga mga suking tigpaminaw, magtuon ganita sa pulong Halloween. Meaning anang Halloween, kung basahon niyo sa dictionary, to make holy. But pasabot anang Halloween, balaanon. Doon na ba'y balaanon magsulog maskara sa demonyo? Halloween costume? Sayop man na ang pulong Halloween igsuon. No?
ang pulong Halloween higala mga suking tigpaminaw. Maghisgod ka ni kag Halloween. No? Maghisgod gini kag Halloween. Pasabot ang Halloween to make holy. Balaanon. Balaanon. Mo na mga igsuon na kini nga tong mga kaigsuonan nga mga protestante ay kaning mga kaigsuonan natong Katoliko, pabadlong sad mo kamong mga Katoliko, pabadlong sad mo. No, pabadlong mo. Kay wala ra bagyud wala gyud na itudlo sa simbahan. Nga kung maghisgot ta og Halloween, demonyo, maskara, magmaskara-maskara og mga demonyo, magsungay-sungay diha. Magsulob og mga sungay-sungay. Luoyin taong kayo, hasta mga bata, pilapilon pa. Sulub-sulubag mga maskara. Unya kung ang ilar bang mga anak mayawaan, tagbaw nagilak-hilak, tawag nagpari, tawag nag-exorcist. Malipay mo ana ang inyong mga anak, mga bata, sulub-suluban yung sungay-sungay. Butang-butangan yung kalabira ang naong. Suluban yung mga demonik nga maskara. Ayaw. Ikalipay ba na ninyo yung mga bata, butangan yung mga sungay? Gusto di mo mahimong yawa ng inyong anak? Kunya kung mayawaan ang inyong mga bata, tagbaw di mo dagan sa simbahan. Muna, kung ingon gini mo Halloween costume, dili intaw ng mga demonic costume, oy. Dili na Halloween costume inyong gihimo. Demonic costume na siya. Kaya nga naman, maskara sa demonyo. Magsulob-sulob og mga sanina sa mga kamatayan. Magdadag sanggot. Butang-butang sungay sa o. Mo ba na Halloween costume? Dili mo na mo Halloween costume. Ang Halloween costume mga higala, mao ka ng mga costume sama sa mga santos. Magsutana, magdagrosaryuhan, Biblia mo na yung mga Halloween costume. Kay kung sabto ninyong pinulungan nga Halloween, gikuha diha ang pulong nga halo. Halod. Kabantay mo sa Our Father, kanang sa Our Father sa in English, sa old English sa Our Father. Sa old English nga Our Father, sa Our Father, kabantay mo diha sa dunay tansa diha nga nag-ingon nga, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hallowed be thy name. Kanang pong hallowed be thy name, diha gikuha ang pulong Halloween. Sabi ni Saya pa na, hallowed be thy name. Balaanon ang imong ngalan. But pasabot nga kanang word nga halo o Halloween, balaanon. Unya doon na ba'y balaanon nga magsulob-sulob og mga demonyo? Magmaskara og mga engkanto? Magbutang-butang og sungay? Magsulob-sulob og tango? Butang-butang og dugo-dugo ang mata? Mao ba na Halloween? Dili na mo'y Halloween, dili na mo'y panudlo sa simbahan ang Halloween, magsulob-sulob og maskara nga demonyo. Mga higala kong mga Katoliko ha, ayaw in town tuguti ang inyong mga anak nga suloban ninyo og mga demonyo og mga maskara. Ayaw kay wa jud na itudlo sa simbahan. Basta mag Halloween. Sulobig mga ungo-ungo, wala. Dito lang sa South Korea, daghan kayong nangamatay in town mga higala tungod lang sa Halloween party. Nag-stampede dito, gahuot, pirtindikanan nga matay in taon mga higala. Tungod lang taon sa Halloween party. Saan ang Halloween party? Allah, maskarag mga demonyo. Sayaw tamas ginawa, inom. Mo ba ni Halloween party? Dili, demonyo na. Kalihukan nas demonyo. Kung mauna inyong pagsa, kalihukan nas demonyo. Dili, ayaw dad ang Halloween nga pulong. Demonic practices. Ayaw ngandig Halloween ang inyong gibuhat. Kay Halloween ba din ang magsulob og maskarang ungo-ungo? Engkanto? Magsanin nagkamatayan? Dunay dugo ang mata? Nya taas pa kay dunggan kay duwindi. Mao ba nay Halloween? Mo na inyong Halloween ang tawag niyo na Halloween? Dili mo na Halloween. Ang tawag ana demonic party. Kana noon di mi masuko ana. Demonic party, butangi lang demonic party. Kay maskara mas demonyo yung inyong gisulob, ungo-ungo, engkanto. Ina lang demonic party. Ayaw nga Halloween party. Kaya amo ingong ikag Halloween party, party na sa mga santos. Kasaulugan sa mga santos. Kaya ang pulong Halloween meaning halod sa to pa balaan. Nya doon na ba'y bala magsulob og mga pangdemonyo? Doon ay sungay? Dili na mao.
Wala manudlo ang simbahan nga kanang Halloween ha. Magsulob tag mga maskara diha ug ungo. Magsulob tag mga engkanto. Sulob tag kanang dunggan nga pirting taasa nga mga duwindi. Ayaw ana. Wala manudlong simbahan ana. Mag-ingay kag Halloween. Halloween. But pasabot sagrado balaan. Kung gusto magino mog Halloween costume, suloba ang mga costume sa mas mga santos. Inyo barong sundon ang sanina ni Mama Mary, inyong sulubon ano ba? Sulubon baron ninyo ang sanina ni St. Francis of Assisi. Sulubon inyong sundon ba ang mga sanina sa mga balaan? O kana noon. So inyo barong suluban ang inyong mga anak og sanina sama ni Santa Teresa de Avila. Santa Teresa of Calcutta. Kana ba? Unya Halloween costume daw unya magbutang og maskara ungo-ungo, engkanto. Dili. Taod sungay, dili. Di na mo'y Halloween party. Di na Halloween costume. Ang angay itawag ninyo ana, kung di magyud mo patuo, ang tawag ninyo ana, demonic costume. Kana mo'y sakto, demonic costume. Ayaw tuguti mga higala kay ang ato arabang simbahan, labi na sa mga pari nga mga leader sa mga exorcist, ayaw intawon mog apilan ng mga Halloween party, kanang mga demonic party. Kanang mga magsulob-sulob og mga makahadlok nga mga maskara, mga sulob og mga makahadlok nga sanina, ayaw gyud mog apil ana. Kay dili gyud taon na mo gi tudlo sa simbahan. Kuya hinuon mo apil-apil ka ana. Sakyan ka sa yawa na, mayawaan na hinuon ka. Mao nay dakong problema na hinuon. Ayaw mo ana mga higala. Kamong mga Katoliko ayaw sulobi ang inyong mga anak og mga pangdemonyo nga mga sinunutan. Proud mo ana nga ang inyong mga bata, inyong mga anak suluban niyog sungay-sungay, proud mo ana. Nya, sakyan niya na sa yawa, mayawaan niya na inyong mga anak, tagbaw mo panawag og pari. Ayaw. Mas ikalipay man ganin nato ang atong mga anak, suluban nato og mga kanang mga sanina sa mga santos. Kay gusto nato ang atong mga anak musunod sa kinabuhis mga santos, mupuyo sa kabuutag matarong, dili sa kadautan. Mao na mga higala, ayaw niyo sundan ng mga buhat sa mga demonic practices. Sulob-sulob og mga yawa, maskara, sungay-sungay, ayaw. Ayaw anak mga higala kay dili gyud na mo'y panudlo sa simbahan. Ha? Maingon ginitag Halloween costume na sa mga balaan nga mga tao. Mga balaan kalihukan na sa sagrado. Halloween meaning balaan na ang adlaw. Pero kung maingon gani mo Halloween unya isulob niyo maskaras demonyo, adili na Halloween costume, demonic costume na siya. Okay? Mao na hinaot nga masabtan na ninyo ha. Wala manudlo ang simbahan nga moingog Halloween ungo-ungo, abat-abat, maligno, engkanto, dili na mo'y panudlo ang simbahan. Kamo mga laing relihiyon kay inyo man gyud ang gisakyan ang ubang mga Katoliko naghimo ana, makaingong gyud ko nga pareha gyud mog utok ana nila. Kung mao lang inyong pagtuo ba sa Halloween ungo-ungo, abat-abat, kay ka mga laing relihiyon Protestante mao man gyud na ilang itiras Katoliko ilang gisakyan, meaning mao man gyud na inyong pagtuo, pareha mo anang mga tawana, wa mo'y kalainan sa mga nagbuhat ana. Kamo mga laing relihiyon wa mo'y kalainan ang nagbuhat anang mga tawhana. No, kay mao man gyud inyong pagtuo, pero kami mga Katoliko wa may koneksyon ana nila. Kay bisag Katoliko na sila kanang mga tawhana wa na matudlo sa panudlo sa simbahan. Kay ang among pagsabot sa Halloween balaanon nga adlaw. Dili kay demonic costume. Kamo mga laing relihiyon sakay mamuan ang ilang gihimo, pareha mog utok ana nila. Kay mao man kana inyong pagsabot sa Halloween, abot-abat, ungo-ungo, engkanto. Pareha mog utok ana nila. Pero samtang kaming mga Katoliko nga aktibo sa simbahan ug nasayod sa doktrina sa Santa Iglesia, dili na maoy pasabot sa Halloween. Ungo-ungo, sungay-sungay, engkanto ug demonyo. Dili ingon ana. Okay, hinaot nga masabtan ninyo kini atong programa karon kay makatabang kayo ni unsaon pag-edukar sa mga Katoliko mga higala. Ug atong gitubag ang mga takis mga laing reliyon batok sa simbahan nga Katoliko. Okay, unya sa di pa ta mahuman mga igsoon ato sa ning basahon ang mga naglantaw nato karon ha. Tubagon nako ning imong giyaw-yaw nga Halloween ug Santos. Okay. Unya Ronel Nunez City size 730 unya kol. Okay, sige, ingkantira lang na brad. Sige kay Morris ba ko ani. Okay, matod pa ni Eugene Gapo. Okay, salamat sa inyong pagtanaw ha. Kanus aman nung nagsugod ning abat-abat ng costume. Kanang abat-abat ng costume mga higala, dunay lugar sa gawa sa nasod
nga dunay mga pagano mga higala nga nagbuhat ana basta murag murag bitaw nisabay sila sa kalihukan sa simbahang Katoliko. Nana sa gawas nisabay sila sa kalihukan sa Katoliko niya basta magkalagalag magsulupod sila mga costume sa mga engkanto, mga abat-abat. Pero kanang mga tawhana, mga paganismo na o mga demonic baro na. Pero dili na sila sa Katoliko ha. Dili na sa Katoliko sa mga demonic na nga practice. Dili na sa Katoliko. Muna dako kalainan. Kanang mga tawhana mahuglag kanang mura bitaw misabay lang sila sa kalihukan sa Katoliko. Misabay lang sila sa kalihukan sa Katoliko pero di gyud na sila Katoliko ha. Wa gyud mag-practice gyud ana. Wala na isugo sa Katoliko nga simbahan. Pero kung doon na may mga Katolikong naghimo ana, kuwang na sa tudlo, kuwang na sa katikais, wa pa na matudloi sa simbahan, angay pa natudluan ang mga tawhana. Okay, kanang mga abat-abat nga mga costume dito na nauso sa gawas sa nasod. Panahon sa kalagkalag magsulupod sila mga ungo-ungo. Pero wa gyud taw na itudlo sa simbahang Katoliko. Ilahara gyud na. Okay? Unya Noel Salazar dumayak birahi sad na sanyo. Dili sila mo tuo brad kay wala na sila kalag. Matag pa ni Noel Salazar. Mao ba brad wa din sila kalag. Mura din sila manikin way kalag. Paul Balyusis, salamat sa pagtan-aw. Mario Agbo taga Cordoba, salamat sa imong pagtan-aw brother. Eugene Gapo, salamat sa inyong pagtan-aw. O labi na gayod ni Brad Nigs His Escobedo, salamat. Ninyo Christian Joseph, salamat sa inyong pagtanaw brad. Jason Siad Tadlas, salamat sa inyong pagtanaw brother. Salamat unya wala magyutay oras mga higala hinaot nga inyo ning i-share ning akong live. Kung doon na mo mga GC, i-share ninyo akong live aron daghan pong mga Katoliko makadungog din ang akong programa o makakat-on sa ato ang doktrinang Katoliko nya na mga laing relihiyon. Hinaot makadungog sila sa akong programa. Ikapon pa tayo sa Ginoo ilang kasing-kasing, mubalik na sila sa Katolikong pagtuo, ang mga laing relihiyon. Okay, kanya please i-share ninyo sa inyong mga friends kining akong live. Kung doon na mo GC, i-share ninyo, pero kung na mo YouTube channel, i-upload ninyo para makaila pag-ayo ang pulong sa Ginoo. Amen. Daghang salamat inyong pagpaminaw nyo kanako. Sa inyong pagpaminaw, pakiguban nyo kanako, inyong ubos nga lagad, Brad G. Carlo Barinas. Noel Salazar dumayak mura nagrobot brad kay gahi og ulo. Matag pa niya. Gahi og ulo brad. Mao gid brad ato na sila yampo brad nga mahumok na yang ilang ulo kasing-kasing. Kay bisag unsa pakatig-a sa tao matud pas panultihon, bisag unsa katig-a sa tao. Bisag iyang kasing-kasing sama pa sa kagahis bato. Pero kung maigo gani na sa hikapon gani na sa Ginoo iyang kasing-kasing, muhumok na ang iyang kasing-kasing nga murag bato. Okay? Makasabot ra na sila kung hikapon ang ilang kasing-kasing sa Dios. Mobalik na sila sa tinuod nga simbahan nga waylain mong Iglesia Katolika Apostolika Romana. Amen. Unya daghang kayong salamat ni mga higala. Happy Halloween ka natong tanan. O maayong kapistahan sa tanang mga santos ug mga santa sa tuang simbahang Katoliko. Daghang salamat, maayong hapon, maayong adlaw, maayong gabi, maayong buntag. Agad sumabtan ning atong programa ang katin-awan sa pagtuong Katoliko. Daghang salamat. God bless kanatong tanan. Amping.